Sa pikas bahin sa lain nga balita nga atong na-cover karong adlaw, taliwa ni ining pagsugod na karong adlaw sa aumento sa presyo sa produktong petrolyo sa lain-lain nga mga oil companies. Mihimog inspeksyon ni ini ang taga Department of Energy. Kanatong sayran kung unsay migawas sa ilang pakisusi, ani ang akong report. Gisuhid sa team sa Department of Energy Visayas Field Office ang lain-laing mga gasoline stations. Naabta namo sila kaganiha sa usa ka gasolinahan sa Barangay Banilad, Cebu City. Ikaupat nila kining gasolinahan sa Metro Cebu nga nabisita gikan pa pagkabuntag. Misusi sila sa presyo. Gitandi ang presyo karong adlaw, sukad na umentuhan o gikumpara sa karaan nga presyo. Lakip sa gipangtan-aw sab ang inventory sa supplies. If they followed the prices nag-indicate sa major companies, and also to check the inventory and if there are any unusual practices. Gipanghatagan sab ang mga oil companies sa kopya sa DOE advisory kabahin sa fuel pricing. Pananglit ang mga gasolinahan gidili nga mohimo sa premature implementation sa increase o pagpaburot sa presyo. Kabahin sa hoarding o pag-stock sa mga produkto, mi-issue sab og guidelines aron malikayan nga daghan ang magpondo nga makaapekto sa operational requirements. Mga advisory to all oil companies and downstream oil industry regarding sa compliance on fuel pricing and loading policies, and then clarification on hoarding. Sa DOE clarificatory guidance, gitugot ra ang pagbaligya sa fuel ngadto sa mga drums o containers nga aprobado. Pero kini sa mga sagad nga customers nga mag-purchase ni ini para sa mga fishing vessels o sea transport, generator sets, agricultural machinery ug telecommunications facilities. Babantayan sab noon nga sa maong gasolinahan may nakapost na sab nga abiso sa ilang mga pump para mabasa sa mga customer. Ses matod sa DOE Visayas Field Office, Sabado nila gisugdan kini pag-inspeksyon sa mga gasoline stations ug ipadayon kini lang himuon gani gibahin ng ilang mga personnel sa lain-lain nga mga teams aron makakonduct sa inspection. Random ug unannounced kini para mabisita gyud nila ang lain-lain nga mga gasoline stations dinhi sa tibuok Kabisayan. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.